Niyagay ko mahasol niya akong bana nga may pagkakurukutok o utok. Nagtrabaho mo ko di ko sa kapunerarya pero nasira na kay nalupig sa mga dagkong mga mamaligya og lungon. Doon na pa yung mga special offer pero bisag nag-sale sa lungon ang gitrabahoan sa kong bana, nalupig yun kay payag-payag raman, diwit-diwit man. Mo'y style sa lungon. Ug mao ni ang dagan sa mga panghitabo. Ay, rikot minit, 5 painit. Punan og 5 G's tanan. Hala kanuto, taksi antasa, og ibutang sa kamot ni Laryang. Kadaganta man. Ay, kanta-kanta ko lang nga akong kagool, Laryang. Ha? Unsay kaguol? Oy, nga naman, kano to? Misira ng punararya nga akong gitrabahoan, mi file og bankruptcy. Unsay may file kog bankruptcy? Na bankrupt god, mao na nira. Ha? Nga naman, uy. Ay, nalupig sa mga dagkong punararya, oy. Nga aircon pa, napay elevator, napay para sugba. Ha? Sige para sugba. Kanagong, kremit, mo na, kremit, sugbam na. Pataka man lang taong kakano to, uy. Unsam din na. Di na isugba, uy. Sunugon na na. Oh, mao na nira nga among kuan, nga mo kay payag ra. Unya, wa pay purlon. Pero sila purlon, kuan pa kanang estrada pa gyud ang kuan, sakyanan, Starrex, pero ang amo, dotuot mas karusa. Unya karon, sabi mo tuwi pasabot, wala na kay trabaho. Jobless na, jobless. Ha? Unya, huwag kay madawat ay. Unsay madawat ba, oy? Kuan ba, terminal pay ba, or separation na good? Wa gyud kay mipayan magbankruptcy, kansiman, hinay no negosyo. Walong hinay, man, daghan man kay nangamatay ron. Kaya di panukhang di ay. Sao nga, asyuso naman kayo mga mamatay. At ito mga ipahaya sa mga aircon nga kwarto. Unya, nga mo, limuot man kayo. Lo, unsa pastilan, ani, niya rabatay anak ka nag-eskwela? Ngita lang kong laing punerary ang trabahoan, oy. Sabi, master ni mo. Ang pagbuhat og lungon, no? Kada ba lang simple ang lungon, kanang gitawag og diwit-diwit. Diwit-diwit ba, uy? Mo na kuan baratohon nga lungon, diwit-diwit. Pero sino hinoon kay na may kuan silupin skilled. Mao ba? Napagi kuan kanang barato pas diwit-diwit, Unsa man? bilong-bilong. Way palid-palid. Amo na lungon para sa mga bata palid-palid. Ay, sao naman to ani ron, uy? Narabatay anak ka nag-eskwela? Ay, mabuhi gyapon ta Laryang. Mabuhi, lagi pero daot kaayo. Ay, lag kabalaka. Mabuhi gyapon ta. Ang langgam gani nga way nagbuhi, ha? Way nagbuhi kanila according to verse 4 ngadto sa chapter 9. Hilomay! Saba na sa chapter diya, pataka mo lang kagtabi. Ay, madunga nga kang Monsignor Ruben Labaho, pataka ka lang yaw-yaw diya, pagkauwaw ka lang. Sagdi lang Laryang. Mag-freelancer lang ko. Say freelancer, Mangambas ko. Mamuhal ba? say mamuhal. Ug nay mamatay, unahan ako sa kuan ang mga ahintes punerarya. Opera na ko sila, ako'y bubuhat sa lungon, barato ra. Mayo nga oper. Time pa, may magpabuhat ka ni mo. Nga naman ka nga, barato ra man nga ako. O, dili ba, mag-sale ko. Time pa, say mag-sale ba? Uy, Buy one take one ba? Ug nay mamatay nga usa, libreng usa ka lungon. unsa man nilang usak lungon? Anara nila, himong ba nilang kaban o butangan nilang katig, himong skayan. Gusto tuod di ay baka nun to ba? Iting uwan naman ron, sige mang baha. Himuon to ng sakayan, no? O, di ba, pabarugo nila, himong lang aparador. Pagkadagas kagamitan, oy. May kag-initiative da ka no to? Ako na guni. Gamitong ginatong atong utok, no? O kuan na, kumon sa ba, sentido kumon, maong sugdan ko na. Unsay suganan nimo? Magsoroy-soroy na ko. Mangambas ko og nabay mamatay. Niyang mutanyag din ko sa akong barato nga lungon. Oh, ikay mo buhat. O ako, pabilio lang ako sila kung saan kahoya. Nara ba, tugas ba, tagili ba, nangka ba, palwa Japan ba? Naba di palwa Japan? Palwa China? Namgani palwa slobe. Ay, amo na ni. Ay, sige ka no to, kay hapit na bas ang adlaw minatay. O, tingalig na ay uban di ang ilisa nilang ilang mga kuan, ang ilang mga nangamatay, ilisa nilang lain ng lungon. Nya, uwa kay kompetensya kahaani ka no to. Nagtukong wa. Pero kung naay mo kompetensya, patyo na ko. Grabe ka brutal sa gitaw nimo. Kaon sa tagtinugkong ani, no? Ay, jutay antos. Jote lang pag-antos na dahil. Mao gani. Pugong spulso, pugong spulso. Ay, mula ka una ko Kano to? Asa na sa ka? Mato ko sementeryo. Manglimpyo ko slubong sa akong mga ginikanan. Ako yung lang ko, kay mudaggot ko skuros. Maayo
Maing adlaw. Oy, unsay ato? Mao ba ni ang bay ni Kanuto? Kisa kanoto? Kana bang kanang Kanuto ba kanang Kanuto the Great ba? Ay, mao ni. Nga naman, ma'am. Uy, nga lumihilag ka, ma'am. Uy, naunsa ka, ma'am. Patay na nga akong bana. Natukang. Uy, adik-adik di ay. Surrender. Ha? Unya, nga nung natukhang man, ma'am? Nagtuo ko nga. Ijiki. Unsa AJK? Extrajudicial killing. Unsa? Di unsa rin papatay? Gipusil man sa riding in tandem. Nagkuhan ba? Nagmotorsiklo ba? Maupan niya, wa pa mailhi. Nagsulob magbunit. Pero hinuon, nakita man sa CCTV. Nailhan na. Lisod good kay nagtap-tap lagi. Unya, ma'am, sa may ato, ma'am. Nangita mo kasi akong bana. Napantog man ko ng bana ni mo ba nga mutrap na anang trabaho sa pinerarya may mo buhat og lungon. Unya, kakaron, ma'am. Wa naman, kay jobless naman akong bana. Ha? Nga naman? Na-bankrupt mo ang punerarya nga iyang kitrabahoan, nalupig sa kompetensya. Uy, maupa. Timing hinuon kay magpabuhat lang ko og lungon nga kuan sa imong bana baka nang inato lang nga lungon bitaw. Mahal man gud sa mga pinerarya. Sige, paabot lang ka dito, mama. Ni anang motos kanuturon. Kanuto de angan si imong bana no? Nabantog naman, binako bag, nabantog mang Alexander the Great Gus Kanuto, the Great, Kanuto the Great the I. Sagdi lang, ma'am. Ni anang man turon, ma'am. Pero, ma'am, may report ka sa HRC? Sa HRC. Human Rights Good. Nay, dito na bitaw ko. Dito na ko sabay sa taga HRC. Nagsusi na sila. Ay, nay, nanakong bana. Ay, nagpaingon na din eh. Ni anak yun. Kanuto! Dali tayon! Dali, hurry up! Move! Morning minatay akong bana. Nagkusungod man eh. Murag wa malipay namatay siya. Uy, tinuod gud na Kanuto, Brad. Yun na, hain na ba to nako ikaw ba butang ha? Angan sa man, Brad? Ang mitrusan kay sukdo ni na kog pilay height ani kay sa pagbuhat naman na tuglungon. Ay, mubura man yung bana nako. Mga 4 man ni siya kapin. Pero ikaw ma'am, 5 sa kakapin. Mas taas kasi mong bana. No? Oo. Nganong misugot ka man nga wa man mabalance ang inyong height? Taas pa man kasi mong bana? Kuan man gud, gilugos man ko niya kani adto, pasandi ko sa lubi. Unya nganong nakuha ka man ma'am nga taas ka man kaya niya? Mi us man ko. Kabaw. Lugmot kabaw. Okay ma'am. 4 gid kapin ang height sa imong bana. Buhatan ka ni glungon, buhaton na nako. Okay, kanang sige dayon, Brad ha, para malubong dayon ni ugma. Hain mang tabla. Unsay tabla, Brad? Para buhaton og glungon. Wa rabay tabla? Dili day imo ang tabla? Nganong ako man? Ako'y buwat lungod. Ako hidas tabla. Wala, wa rabay ko'y kwartang ipalit og tabla. Yun na may tabla sa bungbong sa sud. Brad, mauna ba lang ka to? Pagkuha lang, ana. Oo, sige. Gamay man tabla nga magamit ani kay mubo man ang bana nimo. Kana lang kuan. Para munindo tanawon ng lungon, pagpalit lag silupin. Ibutang na to skillage lungon kanang para musinaw ba silupin sa Carmelitos. Unya asa man sa tagsilupin. Pas ko na lang kuan ang puto sa Carmelitos sa senyorita. Sinaw kay na. Magpalit kan ta ana og pila ka kuan, kuan pakpak, pila ka kuan patak-patak lang. Mupilit sa kilid sa lungon. Okay ra na. Ang importante nga doon ay mo sparkle. Sugdi dahin, Brad. Yun na. Magkuha na kuha ng tabla sa baboy, ha? Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, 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 bada-bing. Umana. Porma na. Pero ma'am, kuha ang tabla para tabong slungon. Hala, wala na rabay makuha nga tabla sa baboy. Hurot-hurot na. Pangitain na lang nagpaagwi, Brad, uy. Wala may tabla. Kuan, tabo na lang. Tabo na ang dala ni Kuan, daw saging.
O di ba, salirap lang, salirap. Uy, kuya, og matugdo naglangaw. Ayun na, ma'am, ha? Kana, naimisiwil nga tabla sa inyong tapangko, ma'am. Kana na lang, paigo Oo, lagi na. sige, kana na Oo. lang, Brad. Basta mahumalan dayo na. Narka. Atlas, ma'am, sa katapusan, nahuman na gyud ang lungon. Yun na, Brad. Wa malagi tapon diri sa may usa kong bana. Makita iyang naong. Lain may ibutang diha, di man tabla, para makita gyud ang naos minatay, transparent ba? Kanang makita gyud Makita gyud, oh. ang mananaw niya sa iyang iyarbang mga parinti mo tanaw Oh. gyud. Kinahanglan dili maklus og maayo ang iyang makita gyud. Sayo na kay ma'am. Ako'y bala. Ako'y bala unsa ibutang sa may o si mong bana. Okay, ma'am. At last, nahuman na gyud ang coffin sa mong bana. O ato na i-transfer mong bana sa dire sa lungon, ma'am. Oh, okay, Brad. Wadyo kayo mga silingan, ma'am, nga makataba na to para pag-alsas lungon? Na, wala gyud oy. Uy, nanong wa man? Wa kay silingan, ma'am? Da magwat man na sila dunay snack. Oo, na. Kita na alsa, ma'am, uy. Ibali na to, minatay dire sa lungon. O sige, kita na lang. Mm. Oh, gaan raman sa nimbanan ako kay mubo raman yung pagkatao. Sige, ma'am. I-transfer na to. Unya, butangi unyag buwak ang lungon, ha? No, wala ba ko ikapalit og buwak, Brad? Askang paitas ta buwak, ng kalisod. Ako na lang mangitag buwak. Mupalit ka, Brad? Kuan kining manghuwa lang ko na daplis kalsada na may daghang gumamila. Pakatayan tala ning lungon. Oh, sige, okay na lang na. Yun na. Unsa man, ma'am? Pagajian ta ni. Ay, pangitaan na lang sa manabtan. Ako yung pangitang manaptan. Ha? Ikali, ako yung mangita. Oh, ikaw na lang sa pangita. Ako lang gyapon tanan. Oh, sige. Package deal man na. Hala. Yung buhat. Ako lang asawa. Kay, manaptan man to. Oh, sige, karong gabi, Brad. Oo. Oh, sige, sugdan na pangaji. Kay ilubong ni nako sa adlaw gyud minatay para na idaghang tao. Nganong gusto ka man og daghang tao? Para na idaghang mangitsek sinsiyo. Bangas ka. Unsa kanuto? Manabtan? Uy, Sige lang, bular riyang. Kamo kabitaw. Sedlayan sa nandi mo. kinsa masingan ana? Diego bagi hapon? Dili, Leo na nga namatay. Apelido kilat. Ay, kulon. Karong gabi, ha? Sugdan na ang pangadji. Stilan bay aning kahimtanga uy. Sedlayan lang din mo. Rehearsal ni si mong pagka manabtan kay doon na bang adlaw minatay. Daghanang mo, request ni mo. Sige na lang uy. Nya sabat sa kakanuto ha. Ay, baklaw lang gihapon ko. Pagkagabiin na dito na mi sa namatyan kay package deal man ang bayad lungon og pangadji. Sister, nanang manabtan. Kini siya? Ako asawa. Ay, ikaw di ay? Ikaw di ay nang? Ay lang kog man na nga kay maguwang pa kanako. Oh. sorry ha. Sorry. Unsa man sugdan na natong pangadji? Ay, karon lang taod-taod kay doon na pa may mga bot. Muanhi man kuno ang mayor ug ang kapitan ug mga konsehalis. Nain nga buta. Oh, mano tingali na sila? Mo, Jod, na may propicial use only ang sakinan. Di ba? Oh, ang mayor na ug ang kapitan ug mga konsehalis. Kaya dito ha, sugato na ako. Sugato na ako aron daghan kay mulimos ani ron. Ano, mapuno ng grapo na ni madam. Ay, basi na. Uy, mayor, dayon mayor. Condolence. Ay, salamat. Condolence, Beatrice. Salamat, Condolence. Mayor. Kapitan, dayon. Kapitan. Kap. Ay! Dayon, kapitan. Sa ando na mong ko'y constituent na rin yung Ah, istorya ta. Yari. Mga pasubo taon ha, Beatrice? Ay, salamat kaayo, kapitan. Ba, yun na dawat ani. Kana lang una ha. Pila may sud aning sobre kap. Ipa lang. Papalit lang nagkuan. MR copy ba? Para Adi sa mga ay. nagkuan. Adi ay. Ni aman sa di ay ni si Congressman. Kong, welcome, Kong. Condolence, Beatrice. Gikan pa ka sa Congress, Kong? Gikan pa ako sa Bohol. Adi ay. Kinay ako limo sa unia. Hala,
Kamuting kahoy? Abot ni sa kuyuta. Ay, Mo tanong, Miss. Aya, mo tanong, Miss Aya. slako na mo, Mayor. Kinita. Kapitan, slako na. Sige. Gidara ba ako mga tanod? Okay ra, Beatrice? Ay, dakura ba kay kaon ng mga tanot? Sige, dali na mo, dali na mo. Beatrice, muhad ko gawit para sa mga patay o sa namatay ba ng imong bana. Iba mo kung gusto rin siyang kanta-kanta. Oo, pero ayaw lang sentimental ha. Ayaw lang sentimental nga awit kaya tingalig makahilak o niya minatay. Sige, okay ra. Kapitan, kanang kanta nga mo panaw ang minatay nga malipayon. Okay. Niya, Congressman, katahon din ako. Dito sa laing kalibutan, minatay maoy nagdaghan. Si Satanas bisi kaayo, sigig panawat og kondinado. Ilang papers bisan og piki, si Satanas way pili-pili. Ilang agency dili istrikto, basta imong salabog at kaayo. Sa langit ang saray mo adto, bisan sayon ra ang trabaho. Pangayuan ka lang og ID, barangay clearance ni San Pedro. Sidula og birth certificate, ilang papers ipa-complete. Pag medical na ni San Mateo, iyang kalagtuan na sa impierno. Who are alive, do your promise, even the secret is happiness. The angel in the sky sing a song, the beautiful bed of roses. Busakit ang mga buhi pa, pagsige mo og rosaryo. Di kay tuas ilang silingan, sigig pamantay, magsigig panaway. Kung linugon ang kalibutan, maupay ipangitag rosaryuhan. Labi-labing katawang Lucifer, I will not accept your special offer. Ang tanang makasasala, putlan sa sima-sima. Okay, karon Beatrice, di laming dugay kay mutan lang mi saya, tan-on lang mi. Kap, nanaon lang ta saya, Kap. Sige. Ani inom kong tubig ka diyo. Mayor, manamilit lang, Miss. Minatay, Beatrice, ha? Ako sad, mutanaw sad ko. O sige, laray lang mo. Tagsa-tagsa lang ha. Ang mayor. Kulay una. Kaypong. Mutan ako sa mong naong happy. Tanaw tin ang imong. Di nako! Mayor? Hala, sirit mang mayor? Ay, ikaw na sad, kapitan. Kay Pong, mauna na lang minimo, ha? Sa katapusan, mutanaw ko sa imong, Diko! Kapitan, asa mo to? Uy, Kap! Kapulang niya! Hala? Ikaw kung mutan asa ka? Mutanaw sad ko sa naong sa minatay, Beatrice. Kay dugay naming wa taon magkita. Mutanaw sad ko, ha? Kaypong, kini... Kung asa ka, oy! Alo, nga naman to sila? Hala, nga naman to sila. Uy nga, mikilisiw mo nagtanaw-naws binatay. Uy! Nga no to sila kanuto. Tanawa lang. Oh, mutanaw ko. Kadiot lang. Mrs., mutanaw ko sa naong sa minatay, ha? Oh, sige, tanaw lang, ma'am. Ngano ka to silang mikilisiw man? Ayun na. Oh. No. Dili. Ako maning naong ang nakita na ko sa minatay. Kano to? Kano to? Unsa ni? Unsa ka da laryang? Pagtanaw na ko sa naong minatay, ako mang naong ako nakita. Ano wala? Tanawa lang unsa na? Unsa lagi na yung magibutang sa os minatay? Di ba na bildo? Sa amin man eh. May bildo di kanala sa amin. Sa amin man eh. Panood na lang di pa namin. Mau juga tawanan ka. Uy,
amaw gini mo. Hasta ko magkatawa lagi ko. Ay, nalagot na gina ko ni mo. Ay, mo gini nakapanumber 1 ni mo. Ang imong kabuang. Ay, kanyo to, mabuang ko ni mo. Ay. Pagkahanggaw gyud, di ka kabaan na akong bana nga lakip ang patay iapil sa mga kabuang? Inay bildo ang ibutang sa os minatay, sami mo nagibutang sa kanahan? Unsa man ka may pasultihon, Laryang? Okay? Si Laryang, ato Sinder. Laryang. Kanining kabuang siyang bana yung ako, mabuhat og longon. Murag da, variety siyo ba? Ang tanaw mayor, tanaw congressman, tanaw ang kuan, kapitan, klisib, balik sa aki. Yung tanaw sunod. Paugi rin nagkapahimong ng dalawa. Lima rin tanaw ni mo yung daw makita. Kuya Wagoy. Kuyuwan ka, oy. Abi ako na ako ni. Ako ni. Oh, guya. Kuyawan ka. Oo. Wag yung kuan mo sa diya. Ay, Kanang dili lang hilang na board kay dili masakitan ang kuan ba mga Oo. o aligri ba limalingaw ka. Malingaw magbilar. Malingaw magbilar. Tana mauli. Ngayon sa amin na, wa may bildo. Palit pa, wa may Pobre bildo. sa kayo. Pobre man. Ayong tabla. Wa. Ganaan maglungon na silang paribo yung Rivera o dol silang Ruel Kirati. Brato ra. Brator kay na niya. Ala, ato mo dito. Brator na kayo ilang paribo yung. Nakinomdom ko sa unang panahon basta mamatyan. Dragon kape magito yung ano? Oh? Pero karon mo reglahi na. Imar na ginom. Imar na ginom mga tao. Kuha na kayo. Tari mga tao. Bago ni, bago maguni. Bago maguni kopiha, MR Coffee. Kaliya to Dragon man. Oh, barato na sa itong Dragon board. Tagpiso. Mura man Tagpiso sa to- kay nana to. Mura man to- Tagkal kay sud. Mais nga gi sangag no gi kuan. Oh, pero karon mo class naman. Katong Star MR Bright kape coffee wa na. na ba to Bordeaux? Wana. MR na gid. MR na karon, gipuli. Ay, Sayo naman ibuhat tong kape. Dagaman na yung kuhan. Dahil nga styles kape, mga kakao, mga kuhan, may mong kape. May mong kuhan. Natinga ako, diri ba? Sino? Natinga ako ban ug ang Bro. punuan Nga naman. ning MR ug kuan ba kanang kadto ba kahang Bisaya ang kape o kadto ba kang usingan na ng Kaning kape mo na siya most requested kape. oh, Mr. Christy na, MR man. MR man. Most requested coffee, MR. Malingaw ro pa ko ang mga kape ug mamuwak man. Oo. Wa mo kitang mamuwak ang kape. Kuha nga ng kape ron ay kanang demand kay na siya. Mamuwak ka grabe. mamuwak ka ng kape, ang iyang mga buwak daw mga sapal sa ulubi. Ang katong kape katong gagmay. Lain ko tong kukwa, kuko. Ako ang to. Kokwa. Lain ka ng kokwa. Kakao. Kakao. Ano to? Kakao. Parang Ay, may kukwa ito to siya. sapong kakao, tamis kayo. Tamis kayo, lamig Ang kayo. kape kada dahon magsabak og buwak. Oh, katong Ang gagmay, no? kakao, mura santol board, kanon-kanon ni mo, tamis nga aslom-aslom. Ang kakao ang iyang bunga mo pilit mas mga punuan sa mga sanga. Alam mo Murag sa tiguilas. Oh. Okay. Nala, Laryang. Nala tayo. Malingaw rin ito, paano lang yan. Mga ko rin kapahimo ng biruan lang. Imo mo ginapaggangon. Oh, apan og imong sumpay diri sa parultiyon kay kuan man iban kanang ang aming man mga binuhatan, no? Sa Lucas chapter 10 verse 17 to 24, kadto bitaw 72 ka mga tawo nga palakaw ni Jesus para magsangya sa maayong balita. O ni balik ingon, Ginoo, bisan ang mga yawa may patuo ka namo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Ang Ginoo mitubag nga apan ayaw ka mo kalipay tungod kay ang mga yawa may patuo ka ninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na hisulat na didto sa langit. Ang but pa sa tungod sila mga maayong binuhatan. Ang katong ibuhat sa imong bana day, no? Nga kuan bisag ingon ato dunay nahadlok muro na mo po nalingaw. Pero kung imong tutalon jud ang but sa bot is the end of the day nga dako yung panay kamot ni katong kaysa tong tigimos lungon ban. Si kuan, kanuto. Oh. Creative kay siya kay wa po Creative, mahimo. oh. Oh. No, tinuod na tayo sa Nalangkat rato. ang kabla, nalangkat siya sa amin. Huwag ay kwarta go, di ba? Oh.
Oh, kanang unique ang iyang pagkakuan kay og maghuwat lang po siya sa iyang hawa mo kuno ikapalit og plywood mabaho ang minatay. At least nanguha siya ka ng mga indigenous materials. Unsay gan? Indigenous materials. Indigenous sa. Mga antik ba? Kana ba mga inato lang. Kini akong bana ba kung mahubog ni siya, mudayog pang jirjir nako. Pero di mahubog, ibaliwa ramon ko sa kagwang. Una akong problema niya. Murag nalimot unsay akong panginahanglan, may lag mahubog. Pero araw niya masabtan lang akong problema no, ingnon ko ini sa pagsugod ay. Didto matawo ang atong gugma, nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay hanama. Ano? Ano? I don't care what's to say, for forever I will free. No, patay na. One I will be a free of the bird of the trees. Oh, please stay for me, Diana, akong asawa. Hiyo na din, Joy! Kaparaw ni mo! Nakainom mo sa di kadahanay! Sword na gani! Pakauho ka ng godes gawas da! Sword na rin! Pahuway diha! Muuli ka lag hubog, uy! Paita ni mo! Katog na diha! Ayan, yaon nang di kumtog. Katog diha! Aron makapahuway ka! Lagi ko natog. Gusto po kumukuan. Unsa man ka din, Shu? Ah! Nangukot man ka diha! Uy! Dali na. Dali na ba? Sira na ang butahan. Kasi dali na. Ah, hakit mo, uy! Makalagot siya kay kastanan! Mogi itukar ang imong pagkabutakal kung mahubog ka! Dali na ba? Ay, lagi panguot! Ahak pa ng kamutag yun! Uy! Dali na ko, dali na. O Dali lagi, na ba? o lagi, ay lagpanguot. Kay sakit kay imong tudlo, wa kay paghingo ko. Asa na kamubuara. Sige, ano mo ni kit-kit ganyan. Ay, Sige na, sige na. Lamhi na kayo. paghuwat! Sige na. Ay, Mari, dali, Mari, lingkod nga ri. Mari, kumusta naman taong ka? Uy, wajud ka maminyo di ay? Na, ambot ani Mari oy. Sarati ko patilawog lami Mari. Ah, nga nagutaon. Lagi, maayo man ka Mari, sige katilawog lami. Na, sige ba, oy, mahinumdum raman nagmahubog ng tawhana? Ha? Nagtuo kang hayahay kay akong pagkabutang diri? Wa, uy, tagsara ko mabisbisan, mag-uga sa taong ko diri perme, Mari. Maayo man ka Mari, kay mabisbisan pa. Ako perti naging uga taon, nagdiki nagdiki ka uga. Among ko, Mari, oy. Bitaw, pero unsa man pagkahitabo ang Mari nga tagsara man kang mabisbisan. Ah, di tingali makahinumdum. Ay, basig may problema Mari. Basig dili na makamaong mangisog si pari. Madahan nga pirmim ganang high blood iyaha. Oh? Di gyud tingali ko mahinumduman anak niya. Mahinumdum lang tingin ng tawhana kung makainom. Oh, sayo rin na. Paimno ni mo pirmi. Nya maayo na, Mari. Pero wasa ka mangutana niya, Mari. Kung nga nung anak pa sa mahinumdum ni mo kung makainom. Wala na sa kumangutana, Mari. Uy, kay di naman ko kapangutana. Kay wa na. Di naman ko kaik. Ahay, ilhan man na siya ganahan na, Mari, basta makainom kay magsige man nagpanguot na ako. Nga, magpakuot sa ka, Mari. Ah, nga nagong dili. Ako na lang sa pasagdan kay adto naman gahapon pa dung. Hala, no? Pero dili siya makainom, Mari. Mao na ginaingon og dili makainom panahon na sad sa ting huwaw. Bungot sa itoy. Gamitik-taktik ka, Mari. Kaya pang dili ka kaatras ba? Unsa man Dili na taktik? makaatras. Unsa man sa tik-tik? Unsa na tik? Taktika, ha? Taktika. Oh. Ay, kanang gamitan ni mo. Seduction ba? Imo siyang painiton. Unsa o mamari akong itakang? Uy! Nagyapak. Kano kung imong itakang. Oh, Imo siyang pakiton sa imong paa. Mag-short kag mubot kaayo. O di ba ka nang sihag kaayo. Basta kay imo siyang tintalon. intaloin? Oo, imong painiton ba? Ah, okay. Nahibaw na ko, Mari. Sige, salamat kay Mari, ha? May nahuna-huna anak ko. Ingon na gani anak Mari. Kinahanglan ikaw nalay mulihok anak para mabalik ang kainit ni pari. Oh, Mari, sige. Painiton ko ning kagwang. Tanaw na tog dili ba ni kabuthunon tungod sa kainit. Sige. Ha, pangandam din siya.
Wagin na ko langaya, gisugdan day nako ang giingon ni Maritel mga deduction. Seduction di ay. Ako gipasuya si Dinsyo. Unya. Ani, kining short akong sulubon kay fit kaayo. Nya may kay pagkapuok na nindot kaayo. Tan-aw na to dili ba musiga imong mata Dinsyo. Mag-ilis ko. Unya, kining kami sinakong sulubon. Nya di ko magbra. Di pa di mao din siya, di pa di mao. Basta makita na kong musulira po gamay imong mata. Mas grabe pa unya ang sunod ani. Mag-ilis na ko. Alam mo ba ikatog? Ato ko si Arlen. Urag kahi. Aray! Aray! Nako! Pre, Sakit naman na stoy, doy. ginawa mo. Nakalungag na ka? Aray! Ay, nakalungag na ba ka? Ay, Dong siya, ikaw na eh. Nakalungag na ba ka? Ahay? Oh, manadong. Nakaluto na kang sudan? Oh, manadong. Sige, sige. Pagsuka na daan kay mukhaan ko. Siya sa kong kadiyo, ha? Suka na daan. Atura? Ala, huwag ka pansin. Huwag ka pansin sa kong gisulob. Ay, bago-bagong mata. Sige lang, karon humanyag si R. Karon. Ay, nana siya. Dali na dong. Diyan ako'y sinukad. Ay! Saan ka? Agay, aray, kasakit Saan ka? sa akong paa. Agay, kipikugan ko dong. Mon, ha? Ah, Sulog-sulog nga na short na pilit kayo. Piit kayo. Pati piit. Ganahari kang sulog na piit kayo, no? nga na, dek, pihit kayo dong. Na, piit kayo. Utot yung mga dyan, ha? Daka na ay, utot, hanggaw, bas na mo. Sulog-sulog ka ng short. Nay, naglusot ba na imong barikos? Oh, kita na ka dong. Anong diliman? Klaro, na? Lain kay ka. Dili man lain tanaw ng barikos, ang lain tanaw ng imong paa. Ano di ay? Murag yung guod. Kakala dito ay, kapoy di mo. Hindi ko kaway. Pantay ka na ko. Gisaway nun akong paa. Sa kong buhaton sa... Ay, gusto, magpantir ako. Unya, sulubol ko tong duster nga si Hagayo. Tanaw na to, dili ba musiga imong mata din siya. Kani si Hagay akong gisulob. Unya, nagpantir ako. Unya, mag-make-up pag yun ko. Hey, Sharo, tanaw na to, dili ba musudlot imong mata din siya ka. Ako sang liliog nag-unsa siya. Uy, naa sa sala, nagtanaw TV. Pero naman siya kikasulti siyang cellphone. Mag-ilis og dali-dali, be. Unya, ibalhin ako ang salida sa TV. Pre. Mga pre. Naks-naks ako dali. Sige, pre. Magluot mo na dali, ha? Sige. Ha? Ice? Naidag kang ice? Malit yaman mig ice. Nganom dali. Nga ba? Yamat. Sa unan niyo gida? Si Carlos de Rossi? Sunod niyo gida si Alfonso? Karon, madamag si Jack Daniel na pod. Wadin siya. Pre. Maguhat ko ninyo, ha? Ano lang ito dere mamalit og sumsuman. Mapaluto lang ko. Pre. Namapdong. Oh, ya, tililuan. Sige, maguhat ko ninyo, ha? Sige, pre. Bye, pre. Ay, tililuan niya. Hubog sa daan, eh. Dong, ibahin ako kadiyot dong ha. Matala akong balita. Balita mo bitaw na. Oh, balita di ini? Asa nga channel? Uy, dahil na. Saan nagsulong mo, eh? Muskitero na. Ha? Ano yung moskitero? Kasi ako na yung gisulo mo, eh. Pag-ilot dito.
Puro ba kung wakal sinina, ana? Kita bang kunot mo? Inaka, Mag-ilis dito, ah. kay nga naman di ay, unsa may nakita nimo? Muta na kag unsa akong nakita. Unsa gani? Nay, mo kunot ay. Wa gyud kay laing nakita ang ako ng kunot. Naasad. Unsa man? Ang mga dagkong uwat sa mo. Oh, kita ding uwat di ay. Kita mo gani hubang nga pagkabuto. Inahak ba yan ni oy? Lisod kang tintalon ha. Wes gamiton nako ang pinaka-epektibo sa tanan. At aon tag dili ba mo sudlot imong mata. Manghagkat ka ni ka, paludhon ta sa ka, una ka makakaon sa ako ah. Last option na ni. Kini ay, miniskirt. Ay, at bangan ti ka, magpaatbang ko nimo. Unya bila-bilahan ti ka. Di ko mamanti. Tanaw na to. Tingnan natin. Anila may mag-inom sa gawas. Basta nila misa din niya o aling nga likuranan. Ay din niya kay landong. Ayahay sad. Sa kasumsumba naman, no? Ah, diyan na. May gawas. Day! Napatay baboy dito, Reb, day? Ambot. So, bibing ko din noon. Awar ganun babayana. Ito paglagkog ambot. Uy, malingkod. Uy, ang hanggaw na bilar-bilar. Sus, pari Yusef. Naglugitom. Ganahan babayana. Mahanggaw. Matuog sa dira. Naamang bila-bila diha. Ganahan mo ni babayana. Wa man mamanti ning inahak. Makamangan ganiro naghumigas na yaya mi nga mabihana gyud awa. Presyo! Pre! Oy, pre! Oh, pre. Sayo ko ninyo god. Oh, pre, ang may ikaw yung paabot ka na mo, God. Oh, pre, sido. Ipagawas ng daan na itong kwan. Jack Daniel. Jack Daniel. Tinuog gid nga Jack Daniel sa inyo gida. Be, abi na ko hata-hata ra na. Mining. Bitaw pre, mahalon kayo ni gidaan may special may ayun na, arito rin gawas pre. Oh, anita pre kay may na kay ayahay landong sad atusod muot kayo. Oh, ba? Pre, kanang daghan mong langaw nga ni, pre. Daghan langaw. Oh, usa Di ba sido, pre? Presido? Bitaw, marag doon na gilangaw pre. Gilangaw daghang langaw. Huwag na ni mo ang buwad nga hilaw, pre. mao ba? Oh, buwad nga hilaw. Oo, man di gani ha. Natingal na may aging truck sa basura, pre. Dito luyo. Maong na ni Maho. Yung mga langaw, may hapit gani. Sige, pre. Ako lang kuha ng ice, pre, ha? Unsa man magsugba ka? Kanila kay kuha sana akong ice, pre. Magkuha ko, guys. Ano mas diya na? Nagbila pang kanahan? Si bila-bila. Wala ba Kita. Ako'y maumatingalay nila ni Maho niya gilangaw. Wala ni Diana. Pagkakita pa rin babayana eh. Puwerteng sukuas akong bana, oy. Og, unya. Hoy, bigyan na. Bigyan na. Saman. Sorry. Sorry to. Animal ka. Tugta. Animal ka. Nagbilangkad ka ba diya? Nga, gawas mo to? Ha? What yung kabantay ha? Nga, ilangaw na ng imuha diya. Kaya wak ka mamanti. Wak ka. Sorry to. Sorry to. Kita ka dong. Sorry to. Ah? Unsa, Mari? Mauna, Mari, uy. Huwag yung ipek. Gigamitan na ako last option. Giingnan hinuon ko nga so dito kay gilangaw ng imo. Ha? Mauna, Mari, uy. Huwag itay ipek. Gigamitan na nako ang tanan. Gibuhat na nako ang tanan. Wa, gyud. Ala, uy. Ha? Nganong kilangaw man, Mari? Ang butoy nga ano sa tuoy. Ay, sige lang, uy.
Napamantay last option, Mari. Adaghana na anang opsyon, Mari. Uy, unsa naman sad na? Inikatog si imong bana, yaki ang naong ana. Unsa? Karon kang binsyuha ka. Pungot ako nimo. Pantay lang karon ni katuog nimo. Si Dinsyo? Hubog? Ayay. Diana, oh please. Oh, sawa. Diana, as kang gwapagit sa kong sawa. Nasad na buot nasad na siya ron. Labi ako sa kong sawa. Ay. Mag-iniro, tatay. Diha ay. Mo day murag naghalhal ka diha. Dali na pa. Mag-iniro, ta. Asa ka uy. Ano ito sa kwarto? Ha? Mag-iniro, ta, dali. Naday maginiro nga na sa kwarto. Ay, asam na eh, mong gusto na, ha? Oh. Iniro mo ka. Di ato tas karsada. Ito. Mauna, Mari. Nabisbisan na gitaon ko gabi eh. Ang nangliki. Kay purti ng ugahan na bisbisan gyud. Unya, Mari, okay kayo, Mari. Ambot, Mari, uy. Murag bitin man kay nakainom ang kwit. Pero may na lang na, uy. Kaysa wag yun mabisbisi. Ay, lisura, Mari, uy. Ang maayo, anak Marino. Sige lang. Sige lang naghubog. Para pirmi kang mabisbisan. Na, yati na anak. Kakas na to bear, anak, no? Maayo ka, Mari, ha? Ngi, kakapoy sad, uy, pagkabugot sa ito'y. Pig! Mo na ko problema ron. Kay kini akong bana, mahinumdum lang og jerjer na ko kun makainom og mahubog. Pero di gani, ambot lang. Bisag unsaon akong tintal, di gid mada. Unsaon ni nako, oy, unsa man og kamo ang pasultihon, Diana. Welcome to the show! Okay, Ate Pres. Okay, ang sender nato karugadlawa, Goliath. Ato single ka to si Diana. Diana. Oh, Diana, Ate Pres. Kanis Diana, Ate Pres, may pagka bugay sa nimbayhana. Nya, kanis ang iyang bana lagi, Ate Pres, nga udi mahubog, di siya kanang hilabtan ba? Sa hilabdan. Oh, taon. Nya, kun, Magkana tali iyang bana kung makainom daw? mugana, magwapahan siya. Kamu na siyang, ano sige magkag-inom? Ano yan, bidigan ka ni. Inom magalita kay para magwapa ka. Kaita. Kaita nani. Ako Ay, ba niya. tanaw, doon na ba kay gugma ang ilang panagtiayon? Brag, paminaw ko ha. Ang Kita bana, bragwa, tingali. Wa, pero paminaw na ko, di man sila magsigig away. Ano sa man? Oo, ang ilang kuan, ang problema sa asawa, nga dili siya makuan ng taon. Ay, sabi atong ipaambitan. Di, paambiti, bam. Kung ari ka diri sa 1 Corinto, Kapitulo 6, versikulo 9. Ayaw pagpalimbong kaya ang mga tao nga magkahilawason o nagsimbang mga Diyos o mga mananapaw o mga nagtighilawas sa lalaki, isi kalalaki o isi kababae o kawatan o hakog o mga palahubog. Ug tigbutang-butang o mga malapason sa balao dili makasud sa ginharian sa langit. Ako ning gibasa kay maapil ang palahubog sa iyang bana. Sa iyaning bana. Pero nimo asawa, no? Sa akong gipaminaw sa tibok nga subilanon, akong nakuha ang unod nga dili man kayo siya bugat para nako gulyat. Dili kayo bugat kay ang iyahang concern kana rin ang mga lawas nun. sa iyang asawa. Ang iyang lawas nun rin, iyang gisgutan na ning sugilanon. Kuan misis, kanang naang wata kahibaw ug unsay hinungdan nga murag ingnon tabog na ug gamay ang imong bana parte anang butanga. Basin ka ang imong mga binuhatan o imo ba ka mga linihukan, dili kaayo niya gusto, dili ka wa kayo mahasubay siyang gusto pero matuog ka nga magbila-bila ka doon sa pultahan kadto mag-short ka unya magpiit unya magsulod ka katong puti ka nang sihang inon kag moskitero
Pwede siguro og kanang mangutana kaniya unsa iyang ganahan. Pero ako sa bang lalaki gulyat, kana kunog babae nga maligo nga mag-swimsuit, mura kunog puol. Kaysa mag-duster, kay ma-excite kuno sila nagpanlugod. Kadawon kita. Ikaw laki makagulyat, unsa mo ikasumpay anak. Kanang gubo itanan nindot kay na tanaw. Na? Di ko ako sa ako Diretso man ay mo Oh, lang. ditso. Tumatik niya ako. Yang ako nadunggan dyan, nga mga ligo ko no, nga mag-swimsuit, di kaayo, pero mag-duster ko no, labi na, kabasa na sa tanang lawas, niya muluta ng kanang dughalog ang samput, mas ma-excite ko no ang laki. Ana bitaw na thrilling ana bam. Basta inaana ka na maligo siya niya mag-duster niya ang duster dili gyud maklaro ba kanang kuan ba. Duster nga natural. Ano man nimo makita ang nindot ka nang madlugod na siya, manguan na siya, mga nindot kayo. Nga, nang gano'n, mag... Pero, usa man, maligo dagat? Di, baligo ba ka ng ati butang na to? Man. Ha? Ato na... Abot lang, baligo. Ang ipasabot ko doon sa lalaki ati pres, kung palindan, Ay, lahi oh. ang babae kung maligog, anas dagat, mag-swimsuit, Oh, may kana, thrilling. kana. Pero kanang anas banyo niya mag-duster, Banyo, puso ba ay naman? sus. Oh, labi na kanang, labi Baan na ka mong tanaw, ati pres? Open. oh, labi na ang pultahan sa banyo, labi na ang pantapa, ilong talang kasilyas nga Bisaya, kana ba lang gibungbungan o Oh, kanang, kawit ang sira. oh, gibung kawit unya kanang kawayan lang ang kanang Bisaya to kay siya nga way Dili, ato. na gusto tabay, o di ba? Puso. Oh, tabay, Oo, oh. Diba? Ikaw nakas babaw sa kanang lubi, kat-kat ka dito. Oh, unya kanang na ang Baa. unya ang nagduster ang naligo apod yun dito siyang sid siyang Ay, sus. siyang tiil niya. Mulakra man na lawas, lamig kay lawas, nilakra ang dugan, nilakra ang sampot, Ah. sige panlugod, sige ala kutko siyang sid siyang sayal, siyang kay manlu. Wala ko na ba excite ang laki. Kung baan ka na, ati pres, kung tanaw ka. Ay, mangutan Grabe ko. mo imagination. Oo, sobra. Mas nindot ang imong imagination Ah. kaysa mong tanaw ka Ah, gitso sa kanang- nga labi na naked na gyud Ah, ano. Oo. Kay ako bitaw sa Pero ako mangutan ako nimo. Unsa ba ito, Bam. pres? Oh. Ikaw makakita ka na unsa may bation. Kanang babae nga inana. Una ko papuntahan sa laki, kay among makita. Okay, o sa lalaki, o lalaki. Ah. Oh, kung lalaki gani no nga inong tara ka underwear nga naligo. Oo. Mas excite kay may makita mi atong nag-shoot nag-basketball nga naligo. Yung labi na mo na action og kahos-hos. Oo. Ma-excite tinuod mi. Ampo ka nimo O mahusog. babae na ibam. Babae, unsa may Babae. bation? Babae maligo. Bay buntag na. Why feelings ba? Why feelings? Ay, May adlaw na. Mga adlaw na. Papilihan ka ba naligo nga nag-basket nga. Ah. Yan na niya. Babae, Babae nga tupad. duster nga nipis kayo nga hulma na ang lawas. Asa ka tanaw? Agi ko na. Di ka kailain sa naiyahang inday-dayana. Di sa nabayo imo inday-dayana. Ay Ang nga. iyalay kay puro ra mga lawas no imong ginahon na inday. Ah. Ay maayo ka kinday. Higda pa si ate pres. Nga, wa siya panting bilig. Pagka, Mao ditong gilangaw ko no. langaw lagi. Ako di ra bata ka lang ito ano. Goko di naglangaw. Pagkawi. Ana ba na ate pres? Di mo siguro Oy, eh. dili, oy. Laay man to ako gulyat. Nga Saan? naman. Gulmigas ko. Na ako Dibitisyon siguro ka ba? Dili kayo. na ako i-suggest gulyat. Ano man? Inday, sa ako nang gingon, base no ang imong mga gestures. Ah. Sakto ba? Ah, Kanang- gestures. Oo, base. Kung saan tayo binisaya Oh. ng gestures? Ang imong mga dipakita mga linihukan, base no wa mauyon ni sa imong bana. Na ako i-suggest nimo, agig palahi, base no ma-divert sad mausab sad siya. Unsa man? Pagsigil ko ng pangating rosaryo, mga orasyon, mga angelos. Basta Ah. ingon ni bano ka, uy, sa akong asawa, tanong, sige na malagampo, wala mo ko noon na wala mga lawas nun. Suwayay ko no. Ang imo pang gihuna, pero kung, sukari ko dahi, niya ingon na mag-ilis ko, kaya ma-attack siya na ako. Dahil mga luto. Ingon na, suwayay ko no, masinog ang iyahang mga kuan, naamang kuan gulyat, baka na murag, o sa kabuta nga puol na para nimo Formal sige lang na. kakakita. Basit mao. Bitaw tinood na. Nabitay usahay pool bitaw bam? Okay, sa ako nang giingon, para sa ubang laki, na ubang laki nga, rumura tog naon ni Trifon Morales, amigo nako, nisulti siya nako, di siya ganahan og babae mag-makeup, dili magpariha. Di siya ganahan og babae na lipstick, iya ka nang simple, murag ingon ara siguro.
O sito na overexpose na siya kay magbila-bila siya. Anay, imagine na ha, Yeah. ang iyang bana nakikinom sa mga bisita, duha ka buok barkada nakikinom ng kumpare. Iya siya nasa atbang naghigda nagbila-bila. Pero mo kuno asawa ang nanay nagmanga bisita. Itanong dili. Oh. Ayop. Buang-buang. Tarong mo ng mga bisita nga kanang naghigda nagbila-bila doon portanya ni nagiinom ni mga kumpare ni abot. Gisakdapan siya mga langaw, mga akol gisakdapan siya kwaknet. Napaglangaw lagi. Uli ko, oy! Nahalaman! Salamat ako na ganun sa laman. Correct ko ang Pastol Tihon.